sa pamaagi sa Ginoo, iyang ipanghatag ang iyang gahom o ang iyang grasya ngadto sa mga tao nga available, dili lang capable, kung dili available. Kung sa kanang sudlanan pa ang capable, kanang makahold siya og kanang contents, panalitan baso, makahold siya og tubig niya. Kung buslot ang baso, dili na siya capable sa pag-hold, pagtipig og tubig. Pero lahi ng available, kay usahay ang baso capable nga mo hold pero puno na. So kung imo nang punan, unsa may mahitabo, muawas na. Sa to padili siya available, close na. Unsa man ani ang meaning. Matud pa ni Kristo dire, ang labing dako kaninyo mauning sama aning bata. Ang bata pirmi gina siyang available, pero oftentimes dili capable. Pero mas ganahan ang Ginoo ang available kaysa capable. Nga unsa man mo, available o capable ra? Tubag. Wa sad mo kasabot. Ang bata, nganong ang bata available man, tungod kay ang bata humble, mapaubsanon. Kanang taong mapaubsanon mao nay permanenteng kaning available. Unsa may makapuno nato? Ang atong mga attachments, possessions ba? Para ko na ng botellas coke pananglitan, puno kaysa tubig nga i-sealed nimo. Unsa pa may imong idugang ana nga iya naman tong gihold? Attachment ba? Kana batang mo possess na ka, ako ni. Kanang bata, di man na mo angkon siya ako, tanaw, taga-igduaan, gubuon, niya human, biyaan, kitaglain, daga na sa dito, biyaan ra to. Ang ginikanan mo yung magsigig sunod o hipos, siging hipos, kay biyaan ra man na niya. Hindi man siya attach. Magduwa siya dire, niya nilakaw ng iyang mama, iniglingi nga layo na, biyaan na. Hulga-hulgaon maginas ginikanan siya. Sige diha. Adto na ko nya mutago dayon, abiyaan sa bata eh. Pero kita ingnon kas imong asawa, sige, ay nagbiyaing imong kabit, adto na ko siya. Sibat dito. Wa ko makinahanglan nimo nganoan, na-attach naman siya sa kabit. No. Adi mo to. Mao na siya, possessive ba? So kakinahanglan ang Ginoo og mga tao nga humble. Kay kanang humble nga tao kanunay na siyang mo disown. Dinis kalibutan kung humble ta, kahibaw gid ta nga nothing belongs to us. Muna ingos Kristo, kung mo sunod mo nako, ako ginang pabiyaan ninyo ang tanan, apil na ng inyong kaugalingon. Nothing belongs to us. Muna ang kanunay yung isulti sa humble. Muna si Job, diri sa atong unang pagbasa, gikuhaan siya sa tanan. Gikuhaan sa yawa ba? Ang yawa mo ni destroy. Dinis ato, doon naman tayo leader din nga pag humas pista, gikuhaan siyang anak nga lalaki, nga active pa kay nato din Ang sakit-sakit sa to di ba? Sila si Brad Boy o si Sister Lalay. Si Francis, di ba na kuaman to, disgrasya. Sakit sa to. Pero kang Job, lahi. Una, tanan niyang kahayupan, tanan niyang katauhan, hurot o kamatay. Sunod-sunod yun. For one day. Ana? Wapag gani ka humagsulti ang katunggauna, na nasay ni abot, unsa naman sa nang imo, hurot sa mi dito. Patay, ako na lang usan na ibilin. Ang katapusan yun, siya, imong pito ka anak, hurot yun, kamatay. Basta kita ka ato, no? Kamu ba? Simba mo ron diri, gawas niyo sa pultahan niya. Imong asawa,
patay. Isa, mao ba? Isa, ngimong anak niya, paduang eskwelahan, patay sa ligsan. Zaman. Nya man na say mo abot. Sus, dako ang sunog dito. Inyong balay ang nasunog ko alsa yung bation. Bertiting, mao magi pagkanta ni mog salmo diri. Nya mo na isugat ni mong balita inigawas. Okay? Matod pa si Yawa. Sige, kay ang kana ding Yawa. Mutambong dahil na meeting dito sa kuan, langit. Ang atong presidente si President Marcos Jr. nitambong sa United Nations nga kanang assembly. Doon na si assembly dito sa langit, tambong sa daing Yawa dito. Usa sa desiyas mga present, ngutana pag Ginoo niya. Satanas, din kagikan. Gasuroy-suroy ko sa kalibutan. Akong gitanaw dito siya. Nya, kita ka sa akong sulugoon, buutan kayo. Siya, buutan, imo mo nang gitagaan sa tanang grasya. Tuguti ko, kuhaon ko na tanan, di ba, balikason yung kaana. Di ba, ningon man? Mo to ang Yawa mo inikuha, tanan. Ingong Ginoo, sige, makahimo ka bisan unsa imong buhaton, ay lang siya unsaa. So si Job na lang mo iwa patya. Pero doon na pagigibuhat ang Yawa ni Job, walang isuwat pa dire. Unsa may gibuhat si Yawa? Katapusan niyang gibuhat kay si Job, relax man kaayo. Bisag sakit kay para niya, niingon ra gid siya, ang Ginoo, ni anhi kos kalibutan nga hubo, mubalik sa kos Ginoo nga hubo. I came with nothing, I go back with nothing. God, sa to? Give it, or God gives, God takes. Ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo san mo'y nagkuha. Daygon ang ngalan sa Ginoo. Astang suku as Yawa. Yung Yawa yati ra, wa kasakiti. Butangan bitag nuka si Job, gikan siyang nga rin siyang tiil, di na yun maayo. Yang katapusan na lang nga buhi nga kuyog ni Job, ang iyang mga asawa. Sus, ang asawa midiso ni Job, wa na siya asawa. Dito na si Job naghilak. Sugod na siya question sa Ginoo. Pero wag siya mo surrender. Nga naman, ang kasing-kasing ni Job, dili lang capable, always available. Kana bang, your will be done. Muna ang mahal nga Birhen Maria. Ato ra baning pistahan karong Oktubre 29, Birhen sa Rosario. Pirmi gini siyang available. Dili lang capable, available. Mao nang matod pa ni Mother Teresa of Calcutta, God calls us not because of our capability, but because of our availability. Di ba? Ana niya? Mauna ang mga humble people nga motubo gina silang maayo. Nga naman, ang Ginoo makapatuyang maghatag sa iyang grasya. Makapatuyang man, wa may limit. Way limit. Muna dinhi, kada ninyo palit og slot, maligya man kog slot. Ako ra sa nang i-apply sa project mo nang inigbaligya na tog slot na aginay certain project. Baligya tag slot para ning atong simbahan sa una. Mga bangko, retablo tanan. Pagka hurot sa slot o kahalin, tungasad ang project. Baligya tag slot para kapilin niya. Pag human ato, hurot na sad siya. Dili ko mo tipig o part sa slot bisag 1 centavo nga naman aron ang Ginoo mo dugang karon na nasa tay slot dopes 55,000 ka slots di capable kita mo dawat nga naman wa pa man mo barog atong building nga atong halin as of yesterday 6,067 pa napay 48,933. Pero pakpakan na to ang namalit. Sige. Ang Ginoo siging hatag. Niabot na god ni sa kwenta-kwenta na mo karon akong gipasubay. Sa masubay lang nga mga donations dinis atong parokya sa tanan nga nisod nga mga donations ninyong mga donors online o kamo dinhing territorial
ning abot na gunig mga dol-dol, mga 120 million na or 100 ginana, more or less sa nakwinta lang niya. Ang di makwinta daghan man ka ito. Mao na nga ang Ginoo siging hatag ganon available man di may daghang dapatanan. Na nasa tay special slot karon ni Mother Mary sa iyang pista. Natay 5,000 slots para sa atong igasto sa pista. Hatag og bugas ngadtos mga 2,500 families. Niya mutabang putas mga chapels nga naasad sila magamit sa pag-repair o pag-improve sa ilang chapels. Mugasto punta ning mga 2.5 million ani nga event. Nya mahali ni tanan kaning Mother Mary's Transforming Love nga slots, 5,000 man ka slots. Ikahalin ani tanan, hurot sa na siya. Sa ato pa, di ta mapuno. Ako di sa ko mapuno. Di ko moingon nga, ana, hunong na. Ana. O niya, ini kahuman na sa atong tanang project dire. May daghang parokya nga nagsaad sa diri, tabangi niya ko diri ha. Ang ato sang diocese na sa daghang project. Nagsige na sag sulti nako. Andam-andam ha. Yan na sa dakong project. Hantod ko mamatay. Available yung ko sa inyong donation para sa atong certain project. Ana ra na siya. Nanglitan sa inyong balay. Ang imong gipangayo, anak, inigawa sa anak, i-disown. Ayaw ang kuna nga imo ng anak. I-disown ba? Iyan as Ginoo. Aron dili ka magsigig kwenta, halala, duha na kabuka kong anak, kalisod na aning buhion. Awa na magpalaygit, dayon ka. Ayaw, kinanglang available ka kanunay. So kana mga asawa nga nagpalaygit, din na sila available. Mo na, maimpirno na sila. Kaya ang Ginoo, di naman makahimo nila pag hatag og additional nga bata. Nga naman, close na. Di na ko. Awa na. Patay ka niya. Ang tutukan man ko ninyo. Ana. Available kita kanunay. Muna, si Job, nahimong great person tungod sa iyang pagka-available nga mudawat sa kabubuton sa Ginoo. Si Mother Mary, nahimong Queen of Heaven and Earth. Nga naman, tungod sa iyang pagka-available nga mugdawat bisag unsa mo na kamong mga asawag bana naagid na sa inyong panaad inig kasal ang inyong pagka-available sa Ginoo for better or for worse. Unsa lang usa? For richer or for poorer, in sickness and in health. Available gid mo hangtod sa kamatayon. Ako sad available sa Kos Ginoo. Lord, sugo alam ko bisag pila pa kaslat na agid na corresponding project. Di ba? Kamusang mamalit, available sa Mos Ginoo kay nigpalit ninyo nanay bakante. Punan din as Ginoo og grasya. Pero sige lang mong ana, di mo palit ang Ginoo. Maor man na sa imong sukdanan, hunong naman ka, di na sa kumupuno. Munang daghan kaayong ni testimonya sa namalit na tog slots dinhi nga minindot ang ilang kinabuhi. Usagyod nga ilang na experience kining kalipay nga wa sa una. Kining kalinaw nga wa gid nila matagamtam sa una. Na maganiroy usa nga ni daghan man ni sila pero ang ilang testimonya baka tawanan kayo. Wa gyud ko maanad og donate ani pader kaning donate og simbahan. Sa una di gyud ko kamaong mo donate pero salamat nga naaning imong mga slat-slat kay sukad ko nagsigig donate. Na-addict na ko, Father. Magsigi na lang kong paabot unsa na sa isunod ni mong slot kay mo palit na sad ko. Pasalamat. Kanong sa agud tawang ka magpasalamat nga solisitan ka. Nganong nakapasalamat man, lahi kuno kayo ang iyang gibati. Mao na ang Ginoo, musud ang iyang grasya kay imo manggi empty ang imong kaugalingon. In a certain degree, imong gi-empty pinaagis paghatag, pinaagi pagpalit barog slat or paghatag og kaayuhan sa uban na empty ka misud sad ang grasyas Ginoo. Muna ang yawa building Job gi-empty sa yawa si Job sakit tinuod pero pag baw sa Ginoo og hatag
si Job gitagaan sa sobra pa kaysa iyang kikinahanglan. Kapila pilo-piloa mo na ang Ginoo moingon, unsa inyong gihatag sa inyong isig katao, usa ka gatos kapilo ang akong iuli ninyo. Siksik liglig umaapaw. Sina nga mag-awas-awas hangtod nga di na ninyo mahakgom ang tanan. Ingon ana ang Ginoo mo baos if we are available. Pag-resign ako sa akong trabaho sa unas bangko, ang ako ra yung madawat kada buwan, labing dako 10,000. Pero sige jud kog share gid tanan, bisag na ay akong papa paralyzed, akong maguwang paralyzed, ako mo'y breadwinner, makashare pa jud ko ngadto simbahan. Wa jud ko magtuo karon nga makashare nako og milyon-milyon. Nganuman, pirmi man sad kong empty. Wa man yun. Tanawa akong bulsa. Di adi ano itag 1,000 sa diri gamay. Pero ako sa ni panghatag ra gyapon. Hurot ra man mawara ni. Tanawa ni karon sunod adlaw wa na sa ni hurot na ni. Empty gyud. Ana, sige sang hatag ang Ginoo kana bang we are available. Mao nang na ang mga tubo kanatong plumbing, kinahanglan gid ang tubo way clog up aron available. Dihay hotel nga akong napuy-an kay gipatok ko dito niya ang shower baka ang automatic inigana nimo agas ang shower inigana sa nimo diri liso agas sa diri ubos sus pag ana nako ubos ra may mo agas si ko ganap sige inatinat wa man gid na may instruction erase lang ang kwan di man gyud mo agas pislit ako dito wa gyud ni clog up di ay kada bang dugay-dugay na sa tingin itong gamita ba syunan ka lingi ko way kabo way balde ana nagkamangkamang ko dito mura kong kabaw higda kamang-kamang na ko karon pa jud ko kasuway nga nindot nga hotel nahimong lunangan mura kong baboy ba ligid-ligid mubo man way balde wata na ni ligid-ligid ko dito usahay kun mo clog up bag-antos gyud ang uban. Kung dili na ta available sa grasyas Ginoo, mahimo na tang distraction to others. Manay kuyaw, nindog na ta mga available.